Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Quid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kita mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kining po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Boy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapit sa 23 na buwan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natin kang pagtagad ng mga isyos nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhila man gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa itong esgutanan karong butaga mga kaigsunan, maayong pinaskuhan alang sa mga motorista kay karong mga orasa. Murulbak ang presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Medyo maayon ni nga balita, laing good news alang sa mga sumasakay. Gisugda na sa pagpatuman sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Subo ang free bus rides ning panahon sa holiday season. Straight to the point. May na lang makadaginot-daginot mahigalag pamiliti nga itong mga igsoong Subuanon nining free bus rides mahigala panahon sa holiday season. Straight to Sa the point. Pikas Bahin, Kapitolyo musugod sa bag-ong tuig nga mag-operate sa reenacted budget. Kini human ang Hunta Provincial ni tapos na sa ilang regular session kagahapon. Di naprobahan sa ikaduhang pagbasa pa lang ang gisugyot nga 11.9 billion pesos nga 2026 sa budget. Straight to the Sa point. laing bahin, kontraktor nga si Sara Diskaya og laing 8 ka mga kaubanan na nga nabilanggo dinhi sa Sugbo o sa dakbayan sa Lapu-Lapu in particular, niduso og motion aron ibalhin ang ilang kustudiya ngadto sa National Bureau of Investigation kon NBI. Straight to the point. Katanig pagtagad dumutaga sa mga higala sa atong paman-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. kana magong NBI mahigala dili maguna sa detention facility kung panalitan magpaabot mga higala sa trial, magpaabot sa hukom sa kaso, ha? Kana mahigalang NBI kanang atong kapulisan temporary lang nga sa diha mga kaigalaan nga dakpon ang usa ka akusado. Kinini ang mudakop niya ang pulis o ang NBI temporarily na asya ng mga lugar, no? Dili regular jail facility kana nga NBI, but dunay mga hot pursuit operation ba kaha or dunay warrant of arrest ba kaha dakpon sa NBI, so sila maoy mo kustudiya. After ana ila nang i-turn over ngadto sa BJMP. Straight to the Mo point. nang hitabo karon, so gi-turn over ngadto sa BJMP si Sara Diskaya. Dunay mga nangutana nganong naabot man Sara Diskaya dinha sa Lapu-Lapu. Ang tubag dunay kamanduan nga ang hearing ni Sara Diskaya ana ibutang sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Straight to Mo the nang point. naa siya karon mapriso sa Lapu-Lapu City Jail. Straight to the point. Mo na nga kadto mga friends si Diskaya na unsa naman ni karon nga murugwa na may mga friends. Doon na may mga projects. Si Diskaya mga higala nga kinini ang naa dinhi sa Sugbo. Doon na mga dito'y congressman nga doon ay picture sa Diskaya. Kadtong uban nga mga dunay mga higalay mga projects nga naas Diskaya. Kadtong diri sa may Kutkut-Liluan. Ang flood control project mga higala. Ang kadtong sa Malabuyok, ha? Asa naman tong ilang mga friends, katong mga politicians nga naa dinhi nga doon na mga higalay kadaghang kontraktor sa Cebu, ha? Daghang mga engineering school sa Cebu, daghang mga construction firms, apan niabot gud sila panguha mahigala og construction firm didto sa kauluhan sa mga Diskaya. Karon nga napriso na naunsa naman niron, wa na may niduaw mga higala, moro na kamahais Diskaya ning kalakiyag asa naman iya mga bishi. Atong tagay pagtagad lubutaga sa atong paman-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dugang mga balita sa kauluhan ng gawang bahin sa nasod ang Department of Public Works and Highways gimanduan usab sa ombudsman nga i-turn over ang mga computer o ubang devices nga gi-issue ngadto ni kanhi Undersecretary Maria Catalina Cabral. Straight to the point. Naot unta mahigala oy nga ilang seryosohon ning maong investigation, mura man ni mga higalag wa may clarix ni, mura man taga duwa lang ini mahigalag tubig-tubig.
Mura man ang taga-duwa ini mahigalas computer. Kay kinilanda ang ICI mga sukitig paminaw. Kinilanda ang Independent Commission for Infrastructure. Naa gitukod og seryoso pa unta mahigala hatagan og full support sa gobyerno. Niresign na lang to Singson, nga matod pa Singson, wa may opisina, wa budget, wa power, o nakaipatawag mga kaigalaan, kutob ra ka sa invitation, wa kay subpina power, pananglitan na imong ipatawag sa ICI, di mo to nga, wa ra po kay gahom nga makapugos. Inana ba? So unsa may kagahuman anang ICI? Straight to the point. Mura ra gina may gala gibutang-butang lang, murag paghapuhap lang sa mga Pilipino, paita ning kalakiha. Straight to the point. Karon do na nadutlan mahigala kis diskaya og mga kaubanan pero kini naman gagmay. Hain man tong mga dagko ngano pa mamadutli. Labi na din sa Sugbo, be. Alang-alang man og mutan-aw lang ta ini mga panghitabo karon. Nya do na man gyud nahitabo nga bagyong Tino sa Sugbo nga dunay daghang patay. Ang angman og wa lang gyud mahitabo sa kaso sa flood control sa Sugbo. Straight to the Mo ni point. atong tagagpagtagad ha. Unsa man ka seryoso mo nining pag-imbestigar karon sa mga korupsyon nga nahitabo sa nasod. Straight to the Labi point. na nga may resulta din sa Sugbo nga doon na gyud daghan nga matay gumikan sa grabing korupsyon sa flood control project. Ingon man mahigala ang korupsyon sa grabing pagkapahak sa atong kabukiran sa grabing kwari mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Kunya ngano man nga ang ipasakag kaso, kanila mga private persons. In the first place, dili man na sila ka-operate. Wa sa ingon nga mulaban tas mga private persona, may racer po na sila. Bisag ka nas diskaya, mahigala, may racer po na. Pero, tan-aon sa mga kaigalaan, kay mato pa ba diskaya, nga di man sa may makainani kung wa mo diha. In fact, napilita na lang kami nga mo, apil ko nun yung kalakalan ng inaning klase. Kisa may nagpasiugda, Nila sa Sugbo, unsa man, walay madutlan Sugbo. Straight to the point. Wanida kong pangutana karon taga DPWH, di lang walay madutlan. Ang mga kontraktor Sugbo walay madutlan. Straight to the Karon point. butaga tagan tanik pagtagad sa uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Labaw point. tanan mga politiko Sugbo okay lang mo? Straight to the Aton point. isgutan karon nga butaga sab sa atong uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Batangas 1st District Congressman Leandro Liviste nibutyag nga matod pa duna mga higalay gibilin nga files makigilaan si Jose Cabral ngadto kaniya. Og nahibaw ganit nini si Secretary Vince Dizon sa Department of Public Works and Highways. Straight to the Kini point. pong kamatayon ni Cabral, mura na po ni mahigala ko sa manay, tinud-a ko ninyong imbestigar. Mura magtaphaw-taphaw naman lang imbestigasyon kasamang kin. Bantay ka, mura unsa man ning kalakiha. Kini bitang sa flood control, taphaw-taphaw mga higala ng pagka-imbestigar, prangka-prangka pagka-istorya sa akong evaluation ha, I hope. Yun ay dugang kausaban. Kanalang gudaan ang imong pa-imbestigaron, ang ICI, wa mahigalay power, pagsumpina, wa budget, Mao ni resign na lang to si kanhi DPWH Secretary Singson Manghigala kay bida nang huwam sila printer, kay wa sila gani printer lang. Unsang klasihan na, unsa man ka seryoso ang Marcos administration sa pag susi kunuhay ini problema sa flood control. Straight to the point. Kining kang Cabral nga kamatayon, unsa man ka seryoso? Mura magmataglihok mga higala magduda man taon sa tumong. Straight to the Para point. butaga tagan tarik pagtagad sa uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Congressman Liviste ni butyag sab nga matag distrito o party list representative dunay 150 million pesos nga budget insertions ubo sa Department of Public Works and Highways kon DPWH. Straight to the point. Mao ni bag-ong pork barrel mahigala dunay mga insertions sina sa matag district, matag party list representative. Porbidang grabiha mga sukid di paminaw. Straight to the point. Grabe kay mga insertions nga naa. Kataring pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pamanuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Vice Presidente Sara Duterte nang himakak nga duna kini personal nga koneksyon ngadto sa nangangkon nga iyang bagman nga si Ramil Madriaga o gihulagway sa Vice Presidente ang pamasangil ni Madriaga nga pulos pagsaba-saba lang o way igong basihanan. Straight to the Ako point. na nang gikadiscuss sa mga higala no kini sa Madriaga mga kaigalaan na bilanggo mo gunay gumikan sa kasong kidnapping. Medyo desperate ni iyang move siguro mga sukid tig paminaw. Basin pa daig po nito ng iyang testimonya Kay testimonya sa mga higala batok ni Sara Duterte sa kunoy bagman ni ana mga higalang 2022 election. Pero bisag unsaon nimo og timbang-timbang kanang 2022 election
Bisan pag di mo gasto Sara Duterte anaday. Bisan katong paghangyo ni Marcos nga mo slide down si Sara, ako'y bahala tanang gasto wa kay gastuhon sa gamay. Slide down lang. Straight to the point. Pag busy lang kanako, why problema ako ra tanan gasto, pwede gani anaon gi Sara to. Ngano man ang tanan nga mga signs, ang tanan mga higala nga mga opportunity niya nga mahimong presidente adtong 2022. Wala akong giingon, kining 2028 dako pa nang butang mahigala la lesonon pang dako. O mahimo ba sa presidente anang 2028 or dili. But kadtong 2022, sos ayahay paspulis unta si Sara Duterte adto. Straight to the Nganong point. mangayo man siya og kinahanglan man sa bagman mangulikta sa mga drug lords og sa pugo. Straight to the point. Nga siya may number 1 sa survey. In fact, si Marcos may si Amy nagbalik-balik man sa Davao kay paghangyo kan Duterte nga mo slide down o mudagan isip running mate ni Marcos. Straight to the So point. medyo lapsaw ng daan mahigala. Karon akong gitan-aw nga affidavit ni Madiaga. Wa gyud. Wa gyud man kahigala wagan ni mga attachments. Ato ni tagag pagtagad karong butaga. Nya si Sara Duterte ni issue naging statement labot ani. Kini uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa